Sa Lapu-Lapu City, Kakawani sa Barangay Buaya ang nagpositibo sa surprise drug test nga gipahigay na atong Lunes, Pebrero 26. Sa samang adlaw sa gipabot sa surprise drug test sa Makawani sa Barangay Marigondon, diin adunay tulo sab nagpositibo. Sukad sa Enero karong tuiga miabot na sa 1,124 ka Makawani sa barangay ug 249 ka Makawani sa City Hall ang napaubos sa surprise drug test. Sa kinatibukan, 17 ka Makawani sa mga barangay ug 19 usab ka Makawani sa City Hall ang nagpositibo. Sagad kanila gitaktak na trabaho o gidasig nga mopaubos sa office-based drug rehabilitation program. Ang uban gipaabot pang resulta sa confirmatory test samtang gipahibaw sa Pangulo sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon close-up Garilaw nga gitinguha karon sa konseho nga mopalabang og ordinansa aron higpit yod nga mapatuman ang drug-free workplace. Ang sa City Hall Mangod karang atong gikuptan is ang Executive Order, ang Dangerous Drug Sports Resolution ug ang Civil Service Commission. Gusto nato diri sa Lapu-Lapu nga naagyod tay balaod.